Poldang lechon. Lamian nga lechon diri sa Ormoc. Paborito sa kong bana guys ang lechon ni Poldang. Lamiing tiyan. Palit lang tanig to nga skelo. Tambal sa kaibog pa. Lami unya luto yun siya guys. Namin magkuanan magpalitsyon. At tong 28 na birthday sa akong anak, diha gyapon nagpalitsyon sa ila. 32 kilos nga baboy sa ila to. Lami niya luto yun siya guys. Wala ingon nga napay dugo nga na kuan. Luto yun siya ang sud. Lami yun ang kaluto sa Poldang lechon. Tested na gininamo guys ang Poldang lechon. Sa kadtong mga gusto mo tilaw sa Poldang lechon, dire lang ay kilid sa Imperial guys. Tapad sa Daika Big Shop. Hari na mo. Kaya nasa laylaray dire nga kuan lechon. Lamian o crispy ang kuan panit. Nagkankaon lang akong banaw. Basta na ni palit pod. Sa mga nakatilaw magbalik-balik yun guys kay lami man nilang lechon. So kini na mga lechon guys. Ari gyud mi magpalitan sa ila niya, ari pod mi magpalitsyon. Kung nami kuan baboy. Taman? Pwede mo guys, di mo parking nga mo busing. Oo, sige. Gabay lang. Hindi ko na makasuot na ba? Okay, sige.